Lingaw-lingaw sa mga kapobre samtang gatabyog ko sa kong bata kay akong asawa nay gilakaw nay papalit sa iyang papa. Ako sa nagbantay ron matay lingaw magkanta-kanta ta. So nakoy gikuan diri sa notebook mga kapobre, no. Nakoy gisuat-suat diri mga kanta-kanta. Ya, manganta ta. Kay wa matay lingaw. O sa di pa nato sugdan diha og kanta. Palihog ko diha subscribe sa atong YouTube channel Boy Pobre Official o follow sa ato ang Facebook page Boy Pobre Official gyapon na diha. Basta mga pobre mo na diha na official ato ana. So manganta sa tagsugod. Kanta taog payag luyo sa bungtod. Kaning ato kuan na ni kaning mansyon tunga sa lungsod. Doon ay payag luyo sa bungtod, doon na say mansyon tunga sa lungsod. Sige atong sugdan. May mansyon akong gituko dito sa tunga sa lungsod. May ato kining kuloro haligi nga simintado. Kung ang dako na kong negosyo muhinan siyag pila kalibo. May 5 ka mga auto o 13 ka eroplano. Kung ang adlaw mo salo kagabhi ang layong mo tikyop, hindot ang akong katulugon kay bugaw kaayong irkon. Inig abot sa kaadlawon mo, alam ang akong silpon, oras nas akong pagbangon mo, timo dayon og letson. O ako dayon nagminyo kaminyoon nga tinuyo, kang mami kini nga hangyo, kang daddy kini nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan mauyag dun, ila kining sabot-sabutan kung pilagyot ilang gastuhon. Ang red house kilid sa baybay girigalo sa akong lolo maoy, salag sa kaminyoon aron kuyan nga malipayon. Ug kami kinasal na ang honeymoon kami sa Bagyo kay kaming duha gihuyaw wa gani magkaila. Kung ang adlaw mo salok kagabhi ang layong mo tikyop, nindot ang akong katulugon kay bugnaw kaayong aircon. Inig abot sa kaadlawon mo, alarm ang akong cellphone, oras nas akong pagbangon mo, timo dayon og litson. Kaningaw lagi sa syudad wala nay laing maisip, magkuha na lang og cellphone sa mansyon, ako mag-email. Thank you. Don't forget to subscribe mga kapobre.